Pipila ka mga lugar sa Talisayan, Misamis Oriental nakasinati og pagbaha human ang kusog nga pagbundak sa ulan niadtong adlong Sabado. Pipila ka mga residenteng na stranded gipang rescue. Ani ang dugang detalye. Tagadughan nga level sa tubig baha, ingon ani ang sitwasyon sa barangay Poblasyon sa Talisayan, Misamis Oriental, human kini gibaha niadtong Sabado sa hapon. Kuha ang mga hulagway sa MDRRMO Talisayan sabtang nag-rescue sa pipila ka mga na-stranded sa Purok 2, barangay Poblasyon. Sumala sa MDRRMO Talisayan nga pasado alas 3 sa hapon niadtong Sabado. Dihang kalit ni bundak ang kusog nga ulan sa bukid nga bahin. Paspasab nga bisaka ang tubig baha sa maong lugar. Although natin mga drainage nga construct na, pero nakakusog sa ulan sa bukid o sa dilipod sa San Jose sa Poblasyon, mao to nga wala gid ni kaya ang drainage. Hinuon paspas rasab nga nihubas ang tubig baha. Paglabay sa pipila ka oras, wala say natala nga nasamdan sa maong insidente. Nakabalik na sab sa ilang mga balay ang dulan usa ka gatos ka mga residente sabta nagpadayon pa ang ginahimo nga damage assessment sa MDRRMO Talisayan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.